Straight to the point. Atong balik-balikan mahigala ning atong hisgutanan labot sa impeachment case nga giatubang ni Vice President Sara Duterte ug unya gi basura na kini mahigala sa Supreme Court ni adto nga milabayng tuig ni file mga higala og motion for reconsideration ang House of Representatives sa tuyo nga i-reverse sa Supreme Court ang ilang unang desisyon nga nagbasura sa impeachment complaint batok ni Sara Duterte. Straight to the point. Karon final na gyud. Final na mga higala ang House of Representatives versus Duterte case nga gi-explain sa Supreme Court maayong pagkasuwat. Ang maong desisyon giklaro gilatid mga higala kining desisyon Supreme Court iyang gibarugan ang iyang pagka-guardian sa Constitution. Straight to the point. Mo ni anindot. Mo na nga unyan taw atong hisgutan ni si Senador Vicente Soto mga higala, Tito Soto. Mura siya mga higala og labaw pa sa kabright Vegas Justice sa Supreme Court. Hinay lang unta na si Tito Soto kay ang mga tao makaingaw man gidagi niya iyang pagka-joker sa Itbulaga. Lalim ka mga higala, unanimous decision. So ang tanan nga mga legal luminaries nga naglingkod sa Korte Suprema, unanimous ang ilang decision nga pagbadlong kini sa House of Representatives nga kini mga politiko sa House of Representatives nga mura mga higala gadua-dua lang sa pag-sign mahigala sa impeachment complaint batok ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Kabantay mo? Murag ilang gidua-duaan lang. Wa mo sugot ang Supreme Court, ana. May na maklaro ni Tito Soto ba kay mura man siya mahigala og dako ang iyang kuan nga usa kuno kasubo nga adlaw kuno matod pa niya. Murag ikaw rin Tito Soto may nasubo, ha? Diyaw muna mga kaigalaan ang mga justices sa Supreme Court. Kana bitaw, wa bitaw magka lain bitaw mga baruganan, lain mga utok pero nagkahiusa sila nga ang House of Representatives ila mga higalang gibugal-bugalan ang proseso sa impeachment. Wa ma-follow mga sukid tig paminaw. Upasagdan nimo na sila inana sa kagamahanan ug wa na makabadlong nila. So at least sa Supreme Court ni barog mga higala nga ni badlong. Dili inanaon. Straight to the point. Na tiya mo na ang nagsuwat mga higala ining maong kamanduan, ang maong desisyon. No less than tinudlo mahigala ni kanhi Presidente Benigno Pinoy Aquino. Straight to the point. Nga mao si Marvic Leonen. Usa kini ka justice mahigalang tinudlo pa ni panahon mahigalang Pinoy. Nya siya nagsuwat, siya nagtagik maayong pagkasuwat. Daling sabton ang iyang pagkasuwat. Pagkahumok ng sabton, amos Tito mahigalalahi mga pagsabot. Ato lang ni agi kataw-katawa, ha? Nga naman, tungod kay ang basihan ni mong balaod, atong barugan, baka na bitong, o sa grupo pa ni ba? O sa grupo pa ni, na mga badlungon bitaw, na mga barkada ni mo day badlongon nagi usa nga nakabadlong mga adita ano ay dili na inanaon. At least ba makita na to nga napatay paglaom. Si Justice Marvic Leonen pagkasuwat mahigala gibasa na ko iyang sinuwat mayong pagkatagik. Unya kining usa ka justice gani mahigalang tinudlo ni BBM karon. Justice Associate Justice Raul Villanueva. Uyon. Ni concur sa desisyon mga higala Supreme Court, labot ani. Kas kaklaro anak mga sukid tig paminaw. Ang ato mga higalang konstitusyon, ang Supreme Court mo'y duna mga higalay kagahuman pag-interpret ni anang atong konstitusyon. Straight to the point. Ang mga modes ba? Ang mga modes ba sa pagpasakag impeachment complaint ato i-discuss ha?
Doon ay mga modes ani sa pagpasakang impeachment complaint. Tiyan mo na, upat tanan ko ni impeachment complaint ang gipasaka batok ni Sara. Kay doon ay gipasaka December 4, December 2, kinumdo mo? Doon ay gipasaka December 4, doon ay gipasaka may gala December 19, last 2024. Unya, doon ay gipasaka February 5. Mo na itong gipangpirmahan, daghan na kay isla. Nakakuha sa more than 1/3 nga votes may gala. Unya, usama may tabo na itong unang mga gipasaka. Mo nang gibadlong sa Supreme Court, ayaw mo, ana, di na maunang inyo. Straight to the point. Now, atong balikan mga sukit tigpaminaw. Ang atong Constitution under Article 11, Section 3, nagbutyag niya sa Subsection 2 o Subsection 3 ang mode of impeachment nga moagi sa House Committee on Justice. Ang Subsection 4, dili na moagi sa House Committee on Justice. Kaya nga naman, makakuha sa 1/3, at least 1/3 votes. Pero gi-emphasize sa Supreme Court, gi-explain yung Supreme Court. Bisan asa diha nga modes, kinahanglan taga due process ang gipasaka og impeachment. Straight to the point. Mana kung giingon, magtangtang ka gani janitor mga higala, kinahanglan maka due process. Imo man ang ipaagig proseso, kani pa may magtangtang kag vice presidente day. Simple naman ang sabton. Tito Soto may galaga, kuan gyud, nag-alboruto gyud kay gusto gyud ang iyang pagsabot may matuman. Why usang abogadong senador nga wa mo uyon sa Supreme Court. Kining dili abogado mga higala, maogyoy may patigbabaw nga magtuo siya nga siya sakto. Hasta iya mga higalang Senate pro tempore Ping Lacson, ingon na gani, ato lang tahoron Supreme Court. Asa sutor ginalahi, mga sukit pamilya. Kung sa kaya ang pagtuo sa kagulingo, no, nga bright siya, mohimog joke sa Itbulaga, niya na bright na po sa tanan. Wa gaba. Parang natrapo gyud si Tito Soto. Berti pagkatrapuha. Atong respetaran kayong decision Supreme Court. Kung sa may pasabot nimo politiko gud ka. Nago kay kaugulingong interest, ang ikaw na lang masunod. Unsa man pulihan na lang ni Supreme Court si Tito Soto. Naunsa naman yung kalakiha, mahigala. Simple kayong pag-explain Supreme Court. Nga naman, pinasikad na sa Constitution. Ipatinaw sa Supreme Court. Tanawa, akong ikumparar ang atong 1987 Constitution o ang House Rules. Maura ng pagkasultia. So, ang House Rules, base ka na sa Constitution, nagsulti mga higala, matod pa sa Section 3, Article 11, Section 3, Subsection 2, a verified complaint, mao ni ang pagpasaka og impeachment. A verified complaint for impeachment may be filed by any member of the House of Representatives. Kana unang mode na moagi na siya og House Committee on Justice or any citizen. So tagsaon na to, kay dili sa rules, kay ang Constitution may gala maora na sa magibasihan sa ilang rules. Ilang rules gibutan gyud ABC. Ang Section 2 sa House Rules may gala nagbutyag og mode of initiating impeachment. Ngano importante man ang pag-initiate. Kay kanang pag-file dili pa na enough nga mudaga na ang 1-year rule, 1-year bar rule. Buti pasabot ba nga once mapasakaan nagkaso o initiated ang impeachment, in 1 year wa na laing impeachment pa nga ipasaka. So asa man na magsugod og dagan? Inig-file di pa na mudagan. Kano sa man mudagan? Initiated na. Kano sa man ang initiated? Kaya yung Supreme Court wa may impeachment nga i-initiate within 1 year sa against sa the same impeachable official. Pag-file nimo, dili na pasabot nga initiated na. Sa to pa pila man ni kakaso ang na-file batok ni Sara. Timan niya, ang unang ni-file kato si Sindanya. December 2 na. Pagka December 4, ang sunod ni-file ang Makabayan Black. Pagkaman December 19, doon ay laing ni-file katong grupo to sila nga ni-file. Katong tulo, nag-file, walay na hitabo niya do. Sayon, sabto na natito so to.
Asa man to gididma lang tong tulo? Di man pwedeng ididma. Kaya ang konstitusyon ni ingon, ha, klaro kay konstitusyon ha, ako basahon dire. A verified complaint for impeachment may be filed by any member of the House of Representatives or any citizen upon a resolution of endorsement by any member thereof, which shall be included in the order of business within 10 session days. Dunay kanang 10 session days giklaro na Supreme Court for purposes of impeachment calendar days na giklaro na Supreme Court. Straight to the point. Ayaw man yung lipat-lipata nga session days. Di ta ka mo muihap kung kano sa man ang session days. Defende ninyo kano sa mo mag-session. Ingon Supreme Court, for purposes of impeachment, calendar days ang ipon, ana. Ha? Deklaro gyud nga once mapasaka na ang impeachment, doon na day mga adlaw nga ipon nimo, ha? Within 10 calendar days, matod pa niya, which shall be included in the order of business within 10 session days and referred to the proper committee within 3 session days thereafter. Ngano importante man nga doon ay adlaw nga i-refer sa committee kay ngadto na musugod og dagan ang 1 year bar rule. Straight to the point. So, ngano man ni ma-refer? Suwa sila mo follow sa constitution nga giingnan sa within 10 days i-appeal sa order of business unya thereafter within 3 days thereafter i-refer siya sa Committee on Justice. Wa man ma-refer na. Wa man ma-refer. Simple yan ang sabdon. Di pa lang tayo on the air kamayo laging unsaon ka kana ko si Tito Soto kundi pa ni on the air. Pitok-pitok lang mata ini. Simple kay sabton man ang Supreme Court. Ang sa man nahitabo sa tulo ka impeachment complaints. Gididma lang to, di man pwedeng ididma kaya ang konstitusyon may nagmando. Nga within 10 days, kinahanglan ka na nga i-appeal sa order of business. Within 3 days thereafter, kinahanglan i-refer sa House Committee on Justice. Importante nga ma-refer kaya nga ito na musugod. Deemed initiated na once ma-refer na. Ang ilang gibuhat, aron nga dili mo, dagan dili ma-initiated, wala nila tanduga katong first, second, third. Ingon, Supreme Court, di na maunang inyo. Straight to the point. Usa ka kinonggol nga dito manghigala sa Secretary General, wa niya ihatag ngadto sa speaker kay ang speaker giingon man sa rules may gala nga ug nana sa speaker within 10 days iyang i-appeal sa order of business. Sato pa ang constitution nag-ingon ha within 10 session days, within 3 days giklaro gyud. Ang House of Representatives, sila mo inisupak og una sa konstitusyon. Ilang giduaan ang konstitusyon. Wa mo sugot ang Supreme Court. Straight to the point. Ayaw anaan ninyong konstitusyon. Mura mang inyong gibaboy. Straight to the point. Pag abot mahigala sa February 5, kay doon na yung mga gipanghatag, paspas na kapirma mga congressman, gibaboy nila. Wa mo sugot ang Supreme Court. Kana bitaw sa grupo bas mga kwanggol, doon na gitarong nga nahabilin. Straight to the Ano mga point. barkada bitaw nimo butantang mga barkada karon nga naa, puros mga kangho kayo. At least doon ay usa nga ayaw di ta ana. Muna, ako example ninyo ha. Og sa barkada pa ni nga mga batanon ba, ibutan ta ng mga batanon kana bitaw adolescents pa bitaw. Nga wa pa ka nag-ilog ang pagkabata o ang pagka-adult, nga wa pa marabasaag pa ba. Doon ay usa nga nakaingon nga ayaw di ta ana. Mo ni Supreme Court. Si Tito Soto gusto gisang ang iyang gusto man matuman. Why discretion manghigalang gibutang sa Constitution? Dili discretion nila kano saan nila mahigala mo dagan ang period o dili. Klaro na. Nya karon nahimong discretion na nila manghigalag ilang giduan dili submit dito. Kani karon bitaw nagduwa naman sa sugod. Limang kadto nga tuas Taiwan kuno ang Secretary General, di ma-file kay tuas sa Taiwan. Wa gaba. Sa may giingon sa rules nga, i-file sa Office of the Secretary General. Office, dili kay i-file nimo sa Secretary General. Para na mo yun nga, Office of the Mayor, wa dia ang mayor, busy ba ng mayor. Na amang Secretary sa Mayor, di pwede mapareceive ng imong ipareceive dia. Nga, pila rabi pagtatak ka na receive, naraman na tatak dia. Gihimo ang tabag ka namang
Di pala kita on the air, mayog yung gidua-duaan ta, gibaboy ang konstitusyon. Kinsa nagbaboy kining mga congressmen. Muna prangka-prangkang istorya. Straight to the point. Ang mga dunay anomalya sa flood control projects, gibaboy nila. Wa mo sugot ang Supreme Court. Muna prangkang pagka-istorya. At least, ang Supreme Court mahigala as guardian of the Constitution. Ila mahigalang gihimo, ang ila mahigalang trabaho. Straight to the point. Kaya wa may nahitabo sa December 2, December 4, and December 19. Unsa man lang dito. Mao ba to nga mode of impeachment nga at least ang yano ba? Kay kini nga mode of impeachment under Article 11, Section 3, Subsection 2 ug Subsection 3, giklaro diha may gala nga ang citizen, ordinary citizen maka-file tag impeachment. Kana nga mode. Once maka-file kag impeachment, i-endorse na bisag usa lang ka membro sa House. Kinahanglan nag-endorsement, but impeachment na. Or any member of the House. Or katong 1/3. Karon giklaro Supreme Court dili oy. Labi na manghigala gi say Supreme Court nga inana nga sitwasyon now di initiated na. Muni ang bag-o ron mahigala nga landmark case ang Duterte versus House of Representatives. Straight to the point. Nga kining 1/3 votes nga nakuha kining sa ikatulong mode sa impeachment. Or ikaduha under the Constitution, ikatulo di sa rules nila sa House. Nga makakuha og 1/3 votes. Ingon Supreme Court, kinahanglan gyapon due process. Kinahanglan gyapon nga pahibawon ang gipasaka ag impeachment complaint. Dili imo mura na mong nagduwa-duwa din mura na mong Hesus Ginoo ko mga batang mga way buot nga gaduwa lang og kuan lima kana kinsa nakapirma, wa gani ma kabasa ning uban. Klaro ba nang istorya ha? Una ingon Supreme Court, tagay kopya ang mga congressmen bisan pag ma 1/3 votes pa ari pa ta sa lain nga mode of impeachment, tagay kopya sila i-attach ang ebidensya para magkabasa sila, una sila mo pirma. Kung sa man ito itabuha nga, nagpagabunta ganit ay, kinidahatay pa to sila, naanak ko no impeachment. Diya, pirma, ana. Mo nang gihimuan na lang hinog, kuhan nga ni, pirma mahigala, kay abin, libreg isna. Bisan asa nga way, either sa first mode, second mode, third mode, ingon Supreme Court, due process, i-emphasize ka na. Di ba tarong ka ng pagkasultiha? Tarong ka ng pagka-desisyon na Supreme Court? As Tito Soto maghimog yung iyang kaugalingon? Labihan ka isug kayo. Ang mga justices sa Supreme Court, iyang gisaway, pertigin niyang isuga mga higala. Mas bright pa siya mahigala sa mga justices sa Supreme Court. Kaya iya yung interpretation may gustong matuman. Pero isyo mga higala sa dako-dakong isyo nga trilyon ang kantidad sa flood control, dili isog si Soto. Di ang aligasyon mga higala sa confidential funds, ngaway namatay, pati ganyang isuga. Ha? Kining flood control, project mga higala, ghost projects, trilyon ang kantidad, daghay na nga matay. Di na sa sibulan daan nga kini si Soto mahigala ang kagikan ni Sugbo man. Wa ka kita Soto sa mga patay mahigala sa Bagyong Tino indekin. Ha? Wa sa kakita anak na unsa ni mga flood control projects diri sa Manang River, diri mga higalas Butuanon River, diri sa Kutkut River. Straight to the point. Pero perting isugan niya sa impeachment batok ni Sara Duterte. Nga sa punto mga higala nga iyang gisaway ang mga justice sa Supreme Court, murag maing-laki pa siya. Na ato nang gika-explicar mahigala kining decision Supreme Court nga penned by Justice Leonen, tinudlo kini panahon mahigala ni Presidente Pinoy Aquino. Maayong pagkatagik. Dili mahimo nga pasagdan lang nimo, importante kayo ng first mode, second mode sa impeachment nga nalatid sa rules mga higala sa House Rules o nalatid diha mga kagalaan sa atong Constitution. Constitution yun na ha? Article 11, Section 3, Subsection 2, Subsection 3, Subsection 4. Gilatid diha. Klaro yun na mga sukit paminaw nga ang ordinary citizen maka-file og impeachment niya i-endorse na og membro sa House of Representatives.
Ikaduha, mahimo nga ang usa lang ka membro sa House of Representatives ang mo-file og impeachment. Kini nga klase sa impeachment moagi ni og institutional screening kay moagi man siya og House Committee on Justice. Kini nga klase sa impeachment importante kini because this is the only avenue that the ordinary citizen can file an impeachment case against an impeachable official. Straight to the point. Importante kini nga mode of impeachment. Unya wa man tagda sa House of Representatives kinumdo mo December 2, December 4, December 19 do nagipang file sa man dayto. Wa na toy nada to sila. Straight to the point. So mo nang gibadlong sa Supreme Court di na mao. Wa kasabot suto ana. Wa siya kasabot or naglabi mga higala ang dili siya mo sabot kay naa si ambisyon. Ayon sa ning kalakiha. Mo nang ingon Supreme Court. Labi na dunay session adjournment sinide ingon Supreme Court kanang maong mga kaso nga na-file considered as dismissed or terminated na. Straight to the Kaya point. doon na may adjournment sinide. Terminated na. So, kay terminated na, kadtong pag-file nila sa ikaupat, nga kunuhay nakakuha na sila og more than 1/3, wa na to'y nada. Naigo na siya sa 1-year bar rule sa impeachment case. Straight to the point. Gibadlong sa Supreme Court, gipatinaw maayo Supreme Court ang pagkasulti, oy. Kay ngano importante man na kayo kana nga mode of impeachment para nako mao ilabing importante because the ordinary citizen, that is an avenue, that is the only mode that the ordinary citizen can file an impeachment case against an impeachable official. Kanang third mode nga gigamit nila nga basta magkakuha 1/3 votes, di man ang ordinary citizen makafile ana, sila rang mga congressmen. Nasa Article 11, ang gigamit mahigala, ang gibasihan nila nga na-file ang Article 11, Section 3, Subsection 4. Para nako, dili ni mao'y pinaka-importante gani, kay mga congressmen naman ang naa. Unya, kay bawal ba ka mga congressmen, inig-voting anak mahigala, bubuto man lang na mga sugid di paminaw, dunay lingin nga katarungan o kwadadong hinungdan ng uban. Kining first mode, mo'y pinaka-importante para nako, kay ang ordinaryo nga citizen makafile. Nan kung di ang natagdon, kanang inana nga mode, maunsa man wa nay nada. So ang nagsupak sa konstitusyon, ang nagduwa-duwa sa konstitusyon, mao ang mga congressmen. Muna nga Supreme Court, gipatinaw sa Supreme Court, dili na mao, kanang inyong gihimo. Ang correct interpretation na ni mao ni. Gitagaan sa correct interpretation Supreme Court. Wa mo'y diskresyon din ha. Kaya klaro ko na under the Constitution, sa may diskresyon na once mapasakang impeachment, ma-file ang impeachment, within 10 days, iklaro Supreme Court kana calendar days na for purposes of impeachment, kinahanglan i-appeal siya mga higala sa order of business. Thereafter, within 3 days, kinahanglan sa ma-refer siya ngadto sa Committee on Justice. O dinha na musugod og dagan ang 1-year bar rule. Ngano importante man ang 1-year bar rule? Unsa may spirit of the law? Ang spirit of the law mao, ato nang i-connect ha, nga kining presidente o vice presidente, they are immune from suit. Nganong immune from suit man sila? Nganong di man sa pwedeng pasakaag kaso while they are sitting president or vice president? Because gipili sa katawhan niya ng highest office of the land nga makaserbisyo sila sa mga tao. Muna'y tuyo nga dunay 1-year bar rule, the only case nga imo mapasaka against the president, sitting president, kanarang impeachment o vice president. Ang uban dili na, aron nga dili sila matugaw, dili sila mahigala masamok sa ilang pagserbisyo sa mga tao because they are chosen by the people to serve the people. Straight to the Kung point. saan na pagserbisyo nila karon kung imong i-attack og kaso, attack og kaso.
Mo na di mo sugot ang ato mga higalang balaod. Konstitusyon ka na. Dunay spirit of the law, ana. Laliman ka na og wala nang balaura mahigala karong buwan na pasakaan nimo kasong presidente or vice presidente. Human ma-dismiss, next month pasakaan, atakon nimo kaso, og wa man gani na limitation, delikado kayo. Sumanan dunay mga limitations. Muna nga importante ang pagdagan sa 1-year bar rule aron nga ang usa ka impeachable official nga gipasaka kaso kun ugaling makonbikto di tangtang pulihan dayon aron na ay magkaserbisyo. Nan kung ma-dismiss dayon para magkapadayon sa serbisyo. Nya di na siya matugaw until another 1 year. Kaya ang tuyo gud nga nung gibutaran ang presidente o vice presidente aron nga mo serve. Dili kay gibutaran aron ikihag impeachment, di na mao. Straight to the point. So kining ambisyoso mahigala nga si Tito Soto, wa pa siguro niya mga higala madawat nga napildi sang Sara Duterte taon. Gikulata siya mahigala sa pagdaga niya vice presidente ang kontra na Sara Manday. Pila score ni Tito Soto tanawon ta kuno be? Ngano yung pertig niyang sakitan gyud siya mahigala? Duha ni ang mga og siya may kisay makatambag ani Tito Soto ingon lang siya nga ay lang palabi to kay sa may kasulti sa mga tao wa pa ka move on. To the point nga ang mga justices sa Supreme Court nga nag-interpret sa balaod mga higala sa tinarong nga pag-interpret. Isip guardian of the Constitution. Ha? Mo pa yang gisaway hinuon ang mga justices sa Supreme Court. Wa man nay interest sa justices sa Supreme Court ang pagwardya lang sa Constitution. Ha? Di man na pareha nimo nga umatangtang ang presidente, vice presidente gustuhon nimo aron mo saka ka. Klaro nimong interest? Ha? Lahi man ang mo decide diri ang mga justices sa Supreme Court nga tinarong nga desisyon without any interest. Mo man ay kalainan nga mo desisyon ka aron ikaw mo puli, la kadakog lainan. Sa mga tao makaingon, padi kadawat si Tito Soto tao na pildi. Pagdaga niya 2022, ang idagag presidente adto mahigala mauman si BBM kontra si Lacson, kontra si Lini, dapa si Isko, apel pa to si Manny Pacquiao. Ni-concede na sila. Kini siya mahigala. Murag nagdumot gyud siya, kasakit gyud siguro niya, nagtuo siya mahigala kuan. Pildi mga Tito Soto sa Cebu. Ang kagikan mahigala dila sa Cebu. Pero pagdagag senador, hasta pagdagag vice presidente, pildi, kulata sa Cebu. Pagdagag senador, wa sa mapis top 12. Ha? Wa sa ka analyze ana bright man ka siya? Wa na ba? To the point mahigalang Supreme Court pa mo iyang gi saway hinuon bida tawhana. Sumo ka na mga punto diha. Tan-aw nimo ang spirit of the law. Ngano man, di makadagan liman ka na ipasagdan nimo mga congressmen. Nga sakto sila. Sa to pa kung dunay mo pasakag kaso, sila'y magbuot kanus ana mudagan ang period. Kay ngano madagili nila i-refill sa kung sa to pa na ang discretion nila indakin kung mauna discretion nila amo na sa ning lumluman dire. So na file impeachment case. Example ha, og atong pasagdan ng Kongreso wa sa badlunga Supreme Court aning kaso ron House of Representatives versus Duterte. Sa to pa kung dunay mo file impeachment complaint, ang gipasakaan og kaso mahasol landaan ngay nganong nay kaso ang gipasakan niya dili mudagan ang period kay ilang lumluman mahigalag dili nila i-refer sa Committee on Justice. Dili mudagan kay dili man mabutang deemed initiated. Usa may mahitabo, ang gipasakaag kaso dili sa mahimutang. Kay naay gaong-ong nga kaso niya. Hay naman ang ingon justice delayed is justice denied. Kalakuha ninyo? Kung pasagdan ninyo ang Congress o dili badlungon Supreme Court, doon ay mo pasakag kaso. Kano, first complaint gipasaka December 2. Ikaduha December 4. Ikatulo December 19. So dili mo dagan ang period kay wa man ma-initiated. Kay wa man i-refer, wa man i-forward dito sa Committee on Justice. Kung sila'y magbuot ana, nakasupak sa Constitution because the Constitution clearly provides giingon mahigala sa Article 11, Section 3, Subsection 2 o 3, within 10 days, i-appeal na sa calendar of business. Thereafter, within 3 days, i-refer gyud
ngadto sa Committee on Justice kaklaro ana. Mo na yung Supreme Court wa mo discretion ha. Mo na yung klarong interpretation kanang session days, calendar days na for purposes of impeachment. So bisan pag mo nya kadto dunay adjournment sinidi automatic considered as terminated, considered as dismissed na kadtong maong impeachment complaint. Ang amag kamoy magbuot, imagine kag kanus amudagan ang 1 year period na ipasakang impeachment case unya dili nila i-forward dito mahigala sa House Committee on Justice. Sa tubahantod karon ay maabdan og pila ka tuig, okay lang. Dili mo sugot ang Supreme Court, yung Supreme ayaw magdadaanan yung kabuuan. Alam mo na, kinis Vicente Soto wa pa ni kadawat kay pag-eleksyon natong 2022 sa Vice Presidential race, ang iyang kontra Sara. Pila may score ni Sara sa tibok nasod? Labaw pa si Sara score ni BBM. Murag 32 million mo itong ka Sara, day. Tatawa lang ko, double check lang ko. Dili na kay Kwan, 32 million to kay labaw pa siyang BBM. Nya kang Vicente Soto mahigala, 8 million ra. Wa na ba? Almost 32 million, no? Labas na labaw sa ni BBM og mga 1 million sad. Nya si Vicente Soto, 8 million ray nakuha. Murag na sakitan gyud siguro siya. Tan-aw niya di madag eleksyon, di madag eleksyon. Di sa mahimong vice presidente kung eleksyonon, ari tabi sa kwan impeachment. Way nakatambag Vicente Soto nga ilang palabi to kay sa pagsabot sa mga tao na magug kay interest anito.